May kadlawon mga ga. Kadlawon ba? Buntag naman no. May buntag. Another day, another life, another blessing na no. Karon bago ra ko mag-deliver. Sa Pintos no order. Karon nana sa tay commission. Ato na ibutan dito. So karon nakanahon ako nga magbuhat og challenge no, ha? Magbuhat og challenge mga gano karon. Magkuhan sa ta. Digamo sa diri gutom man niya. Basin unya na ang udto. So ay mo gawa dia. Naga. Bisag ko ano, margarin pag tagol sa corn beef. Iya ganing mga sudan re. Oh. Oh. Uwan yung subukin mga aga. It's raining cats and dogs. Tingnan na. Para mga aga, maligo na taguan no. Ana. Honong na. Honong na mga aga. Wala ka kuan. Huwag kayo may ka. Basa-basa oh. No? Dali ra kayong uwan. Saan? Di ko tagtubig ting. Di ko tagtinarong ting. Ligo sa tinarong. Manamig ligo mga ga. Kung wala mo kasi ligo ko ano, panuhay mo kaligo. Linga ka din no? Linga kayo sa mga ga, pero dali lang kinahuma no. So kaligo mo suway para malingaw mo. So manang uwan mga ga, nainit na oh. So karon palit may gatong kuan para sa atong challenge nga buhaton nya. Wala man may rides pa. So magkana sa mi walking kay Walking Dead. magbay konta ko nya uban man ako my friend so maglakaw lang ta kay walks are romantic di ako no labi na kay uyab nga sa ato padumi sa Pulitana no tikita ta ninyo unya sa atong baton nga challenge mga ga plano sakyami pilay plite uno mainti ano plano upat na katindahan ng mga ipangutanaan mga ga pero makami kita sa muang palitonon sa mangitan may alternative way para magapalit mi sa mong palitonon makabuhat mi sa mong buhatonon palit my friend kay kapoy lakaw sige ta kontil Enjo. oh kita sa sponsor na sponsored yabo Ulit na may mga Buya wala may kuan nangita lang may alternative way no para makuan ta kabutag challenge no. So mamo na siyang isod ang Mountain Dew dire sa kaning sudan amos sa hugasan. Yan ikaw ba mas my friend. So gitawag din nila nga so my friend Mountain Dew bangis challenge no. So mo na itong kuan pinakauna nga kuan first law of attraction na to be sa atong kuan. Basin mamit na to si Kong sa personal no? Pa naman. Ay, magtagalog ka no para masabdan ta ba no? So sana mapansin niyo tong challenge namin Kong TV. Magbuhat ng challenge mga ga. Ilang mo Tagalog kay marag kiwo man. So karon mga ga, magbuhat kami sa challenge no. Kunya wala may tus balay kay gamay space niya. Ari lang mi diri sa kuan. Bakante kay para kuan og mahog ning tubigan, mabuak ni. Aw, buak ni siya pero di siya mabuak. At least ako tag daganan para masaw no. Kopya. Ya to no. Ano no? Na. Ipaubos pa gamay. Ubos pa gamay? Kuan. Na. Ikaw man. Iksa no? Okay kayo. Mo siya bangis challenge sa Mountain Dew no. May tang mapansin mo kung TV. Ikaw kamo ka? Ikaw ka na be. Ikaw ka na. Di mo kibaw pagbutang. Huwag mo ka. Sige. Okay kayo? Okay. Sama dyan no? Mo siya challenge sa itong first challenge no? Sa Mountain Dew. So may tang mapansin kong TV. Manamong challenge mga ga. Sentinsahe na din na. Matik. Sentinsahe be. Sorry, pressing nga din. Sorry, pressing. Ako eh. Bahala rin sakit akong tail. Ako na yung inom.
kay sayang kay itong kuan. Sinsyo. Dito sulti mo patas ka bok. Pusuno ka sa mga ani. Ha? Bantay storya mo ha. Basta di ka na madali mong storya. Tanawa na Ha. lang. Bantay tayo. Ikaw do. Taas ka bok ding. Daghan na tayo. 1, 2. Ikaw patupi ka. Ikaw, minun inom sung kape nun. 4 daghan mi. Pataas ko na yung bok dire mga magbabago ko na mi. Sa ermitanyo ba? Bungo to? Na! Asa naman? Hapon na mga gano, tambay-tambay sa midiri. Paabot mi sa mong kuan. Paabot mi sa oras sa mong mga buhaton. Napayadaghan buhaton sumuay. Pero Waiting. kato mga buhaton dito makapaabot raman to. Dala sa dito. Dito sila magkapaabot. Way mo buhat sila. Hala raman na. Oh, kanang hugas plato, ngag mo hugas ng galingon no. Paabot sila dito karon tambay sa midiri mga. So, gabi na mga ga. Nami dire ron sa Hunay piso wifi no. Wala pa man tayo internet. Ari lang sa amin sa piso wifi. Piso wifi pero 5 hog libog ay. Ga. Piso wifi ya 5 hog no. So may tag mapilian mi sa ano? Katong may Mountain Dew challenge o bangis. Bangis challenge. Bawal challenge o bangis mo. Wala, benta pipilian mi na to. Kaya para sa ano? Makapatawad may internet. Kung TV baka naman. Mare mga mag-upload sa mga ga. Saban ka? Tay. Saban na po ka? Ang load mo? Ang load. Nauli na sa mama mga gano. So, karon. May bisita oh. Dito ra gid ka sa Karon kay ugan mi. Nagluto sa tatay, si tatay mo chip ko ron, nagluto sa tinuwa. Tinuwang isda. Ya, nai kuan. atwang. Nami kuan ay, sanay. Ka sa Kasag. baga Ay ano suga eh. Ha? Kasag. Ah. So, ah, umbay? Ah, hindi. So, umbay may panihapon ng mga gano'n. Daghang gano'n na gano'n. Nagkakalin sa tatay, ma? Ha? Awan ni daghang sudan. Pwede ko no kanang baylo ko no ba? mukhang wala kami sa Eh, Tagalog, ha? Yan yellow, yan yellow. Pero kasi katawa. Pawon sa ay ko ang lagi mo bumutong. Yung sada. Sarap. Ay, sarap parang sipit. Ang gusto mo ito mga customer, Tagalog, to? Tagalog. Matakan niya rin siya. Ay, Sabugo? samugo. Ah. Nay, ay, masarap parang didoy. Preng doy. Kailan preng doy Tagalog ka ay? Ha? Ah, binuang na to niya. Sagoy-sagoy pre to. Amerikano ting. Oh. Unsa kono? Kanang unsa ang kanang baligya. Wow. Sa dugay ka sa mo sa duy. Dugay man. Yung sa namutana Amerikano. Pintos experience ya. Nang kuan na corn bana. Ah. Dugay si mo kuan dugay mo kuan ya ginan duy. Ano gano? Storya sila mga kaagi dito silang pagpaninda no. Ning, ayos game ninda eh. Basin sunod pohon maka buhatag vlog na. Maninda ko ma. Ah. Ano to namong sudan mga gaw? Ah. Puwa kayo? Kasagwa, usag planggana. Saro. Ha? Ay, ngano? Mother, paskula pa trabaho no kuno balik. Ah, di pa day. Di pa ko patrabahon. Mag-vlogger sa tay. Hoy. Masa makare? Ari katog. Ah. Sa di pa ni nato tapuson mga gano, shout out day kang Ma'am Eileen Noynay all the way from Goyom, Kawayan, Masbate. So salamat sa pag-subscribe ma'am. Happy watching. God bless. Thank you kayo. So mo ta sa tanang karong adlaw gano. Ay mo kalimot pag comment, like, share, and subscribe sa akong YouTube channel no. Hope ko nga di mo mapulaan. Hope ko nga magkita pa tagbalik sa akong sunod nga vlog no. That's all for today.
Gabi. Ano yung aja? Bye-bye. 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 Adoy